Wow, salamat kaadto day sa naghatag dani sa isda nga arang kaprisko pa jud kaadto ni. Mahal kaadto ang isda rari ron guys, tag 300 ang kilo. So maadto na lamang ni guys among sabawon karon paniudto kay ni nanapod si Papa Idi ron muli kay alas 10:30 na. Busy kaadto ko guys kay dito lay ko spikat si sa ko panarbaho kay mga asikasuhon mga tanom. Pila ko kadlaw guys wa ko nakatulad to. So karon guys magluto ko ahon ning butangan og mais kay napoy mais nga gihatag. Salamat kay kadto sa mga nanghatag daning mais ug isda. Kamusta mong tanan ako na pud ni Survey Probinsyana magsamok-samok ta pukunin jo guys bitaw guys. Majung buntag nateng tanan og majung hapon og majung gabi so halagiban guys. So katong wa pa naka-subscribe sa channel Survey Probinsyana, welcome to my channel guys. Please ko subscribe and click the bell. Salamat kadto ninyo tanan. So katong mga ning subscribe na kay bawo na sila gan sayang life diri na sa probinsya. So guys karon day guys mo adto ko speakers kay mananam ko og aloe vera. So tanaw na guys, ang ipatanaw niyo aloe vera na guys, ang daghan na kadto. Aloe vera, ang daghan na kadto guys, kay sa unang guys sa Manila pa ko guys, ara mahala di kadto ning aning aloe vera ha kay nung time nga grabe kong ka-stress sa unang guys nga murag na bughat ko. So nga upaw ang buhok guys nga lagas. So mao ni hang gitambal man ang una jud ang Cebu guys, mo jud ni hang gipangunang tanom ning ahang ning aloe vera. Diya usap po di guys sa gipatanom ni Gwen Garcia kay daghan kadyo po ni sa benefits. Diya na sa pawa na sa gingani guys Kani po siya guys na tambal po ni. Kanang kay kaybaw mo dani say tambal ni kay tambal po di siya guys na tambal sa ubo, tambal sa kuan. Tawag dani guys is sinaw-sinaw. So napay daghan kadyo mangita dani ngani guys ug nabo kuno koy tanom. Naghang kuan aloe vera nang kuan na sang pamalhinen diya magdapog gud adto spikas diya. Di apa jud dari guys, di nga balintong na laman ni guys So nabalintong na ni ang aloe vera guys, kadto na. Mo ni pinaka nanay nila, nakanadaghan kadto silang mga anak na. So na siyang kuan guys kay si Crystal usahay magbutang man siya sa naong guys anang ipahid sa naong ba makahamis pud na siya. Kay nagali mapalit nga na sa chemical pero kanina mas ado ni siya kay mo sa chemical ja. Na daghan na kadto sa mga anak. So hanin sang balhinin guys hanan dag spikas. Kaya pong tamnan si Ati Daday. So tara guys, ato na ko spikas kay masugdanan ha guys kay hanggang ba nasa jupod si Janing duty. So guys, tinako dari guys, jamo ni hang gipang balhin guys kaning ijahang banda. Kay dali si sa kaangan na ay uling, so ang gibalhin ni sa dari guys sa namo koy kahoy nga tegas. Kani tegas man ni siya na agahi man ni kadyo makuan. So gitry na guys kung basig mo tambok ni sa dari diya mamuwak. So na guys ang mga bandang ipangbalin dari guys nangugat na ni siya na buhi na jud siya. Diyan natanom na po na guys ag aloe vera. So daghan kog gidadari guys kay daghan po siya sanga-sanga na po ni siya daghan guys. Diya hapon ni janggi butangan og kuan guys kanang mga tipasi kaya ron di sa kadyo mo agkat ni kanang pilit-pilit ba ning juta diya kani guys hapon ning gibalhin kay isa raman ni sa kakaang. So ang duha kakaang kaya ron musanga na po ni siya guys na po di sang balhinin karong mudaghan ni kay kani raman po di jahang tanom awaha din isang gitulog guys diya isa diya gamay na gamay siya na ani gibutangan og tipasi lagi kay ron nilagi siya mo uswag lagi sa kanang daghan ba musanga nga na manay technique. So nahuman ako guys. So mo na ni na ang mga natanom. So malipay na din sa tidaday guys sinaguli ni jagikan sa US kay daghan na kadto sa mga tanom. So na guys kaning mga banda pang kaang manina kay nalagay mga iro dari magdagan-dagan jadi sa gitungtong ni hang bago nang gihimo. Kaya di madasmagan sa iro kay mag-usahay mga iro guys magdagandagan dari. Pumbahan man ang isang gipang tungtong. Diya guys naka-remember mo sa una guys nga naguba man tong katong nagbara dari guys na kaning PVC. So nakinabangan na guys kay sa ilabay. So mo ni hang gitungtungan dani guys na. So di ba okay ka ato siya kanang pwede natin magamit, di natin malabay na mga PVC mga nabuak na. Diya kaning galon guys na putol ni sa mineral water. Diyan mo bitay man siya guys, matadabunan raman ning mga PVC. Diyan kani kulay violet mo, bitay po din siya guys.
galon ra ni siya. So mga basura guys, di na to pwedeng ilabay ni mga galon kay pwede din nato ning tamnan kaysa mamalitag ka nga arang bahala ka adyo. So pwede ra jud ta magtanom og ngani. So guys, nahuman ako muli na pud ko guys kay magluto pa ko og paniud to kay muli na pud to akong bana gikan sa trabaho. Okay na guys kay pag singat. Siltiyon ka ko guys ang ngani. Agoy, nasakpan na sila dari guys. Just dapis dagat, nagsubag mais, magkakan ko dari mais ron. Salamat ni Kazus mais dia, gitagaan po ko ni jag 5 kabuok guys. Salamat Kajo. So guys, diyan nag-isda guys, ahon ni si jang prituhon ning uban kay ganahan man sinikulog pinirito unja. Kaning orange guys, ahon ni si jang sabawon. Unja humbutangan og kanang talbos sa kamuti og kanang mais. So try na guys, butangan hag mais ni ang sinabaw nga isda. Kaya magsabaw mo dali guys, karang nilagang baboy, yaman ang butangang mais, kamuti, mga ingana. Pero itry na ron guys nga ang butangan og isda ang mais nga sinabaw. So guys, karon pa mo makatilaw dani guys og kanang karon pa pud mo makakita nga ahang isda nga sinabaw butangan hag mais. So ganahan ra ko guys kay makakaon po kog mais. So bais nga Bisaya ni si Janja. Salamat di Kazo sa naghatag dani. Sa apelyido nang naghatag nak? Dumayhag. Di ay dumayhag ang naghatag dani guys sa bukid na sila sa Tumalog. So salamat Kazo dari kuya sa imong gihatag. Sa ingani ni guys nga nang butan putang pagkatao daghang Kazo mo hatag. So tagaan pud mig isda. So libre na gamahang paniud to. Sige, sige nagprito guys. Namaw na yang ganahan mo gusto magluto basta di kuno sa maghaling-haling. Muilak mong bubog maghaling. Sakipan ko. Tay pila katayhot na nini. Kabuton, gabi ko pila katayhot na. Kaya po isiga. Kaya sa kukuha na, kawa pa na agaban guys, among giprito. Pat. Diya, ang gipakuan pa ito akong mais. So, atong nizang lundan og isda sa kabuok. Humot mais, Bisaya. Maluto! Anak ko ba yan? Ako pa na maluto, nak. Luto naman eh. Putang isang asin la. Ouch! Ouch, kalayo ra. Ouch! Diyan na guys, ning bukaw na gahong butangan hagsili guys. Kuha ni si Jaka ng kuha ko kamatis. Kaya rang mahalag kamatis, dari, namalit pa ko nagsildo guys. So nanguha ko og kamuti tops na. Kasi butangan kamuti tops. Bis nilagang baboy ang pwedeng butangan natong mais, pwede pud isda guys. Dami na Kazo dyan sabaw na ni guys sa kuan kay lasang mais. So isda. So ready to eat na guys. Try nutong lutuin guys kanang mais nga isda. Yes dahon guys. Kaya mo ni magpahumot sa ating sinabaw. Salamat sa mga grasya Lord sa among lamisa karon dia kanang kasi nga nang isda pa. Suga-suga man na. Suga-suga di ko ni guys. So lami ka doon sa bawon. Diya presko pa dyan ka doon na kay gikan pentawon sa dagat. Jagang bana guys. Mapupunay pag-abot ni dyan guys. Gikan ni duty. Diya salamat tayo ka doon sa mga grasya nga mong nadawat karon. Puro na siya nga hinata guys. Mga silingan. Mga buutan. Diya nga na dyan ang buutan ta. Daghang muhatag. So mga anta guys. Ngaon. So guys, ang among mga video guys is puro kaon. So, yun to tanin jo. So
So i-try na mo ni guys ning amahang naay kamuti taps namin maduli nay. So gali guys kaning gani pwede rin isaw-saw sa ginamos ba kanang dahon sa kamuti. Yan ta. Among kuan guys, ako video lang kaon kay mora man among break time. Ngaon. Break time na mo guys is mga un. Kay busy. Lami sa oy kay mura siya kanang ako ganina. Tarak balik. anong tambok. Lami ni sa mais. Di na pwede sa nilagang baboy rani pwede ko sa isda. So suway ko din guys. Tapos na piniritong isda. Diba labi ka sa bawang? Iwag sa bawang na isda ko ligyan paborito. Ikaw, pala celebrate mo ka. Baboy. So karon na pud bi nagkauban-uban og kaon guys kay ug may mga klase sila di man ni magka uban og kaon manang ang mga suliton ron guys nga pay klase magkauban-uban ni ano to. Gusto daw isda. So lami ang sabaw guys kay na yellow kay sabaw sa mais. Usa ka buki nga ni guys is 75 asa ka na guys 75 usa ka buki nga ni nya usa ka buki hiwa nga sabaw 75 pud asa ka manangkong mahala jud. Uy, no ko din na magbulag na laman ko. Salamat kay kadyo dahil isda kaya mahala di kadyo isda dahil guys sa 300 na kilo. Asa dahil ng Frida Market eh? Frida. A few moments later. Palit ko ban guys. Juris ko no. Special nga. Wala naman na. Life trade ko siya. Salamat din sa nalit na din kong palitog birinda guys ya. Ruby, ito na, Ruby. Ruby Provinciana. Ruby, Yes. Bye. Ka-request si Nicole. So maadyo gali guys paggawas nas karsada kay naanay kuan ing agi nga Julis padung napudto sila uli. So ganahan siguro sa mukha na pag slice bread guys. Kay Disney agi wa man to na kanang napamuntoy nabili na mong katunga danin jog napoy sobra dani guys. So, nirinda pa nila og mas buntag kung Nicole guys. Salamat nak. Day! O sa'yo mo ha, strawberry? Sa'yo dili ko. Oh, ikaw rin ano sa'yo mo ha, kay strawberry man mo ha. Sulami. Nakatuog si Crystal guys kaya naghahanap ka doon sa gipang laban to ah. Ang laban na silang mga panty. Nasa ka doon, maraka dito oh. Tulog ko marong gito. Oh, basin high blood ko dyan. Hala kay gabi ira ba ka na mata ko kay na nagkilak na bagi. Natulog damo. Uy, minuko ang pujud. Wa siguro ka na nga G. Dalas ka kapoy sa talawa. Tulog na naman ko matulog usad. Hindi mo ikaw mo ginagpritos isda ganiha. Hindi ay. Masig nasuko do isda. Grabe. Tingin naman ko niya nga ganiya. Galang malangoy ka pa. Hindi mo gisuryahan nga naluwi sa isda. Grabe naman kayo. May ginis na mahal yun eh.
Kumanin mo ta guys. Yeah, salamat dahil inyong tanan guys. Sa inyong pagsubaybay sa amuhang YouTube channel. Diya, sa waan nyo pag-skip sa among mga video. Diya, amping mo sa inyong asa mo mong dapitron sa inyong mga panimalay or asa mo mong dapitron sa kalibutan or sa nasod nato. Amping ug ampo tang tanan. Diya, salamat. So di jud ko masawag pasalamat ninyong tanan guys kay wa pa mo guys di pud mi maingani karon guys di mi makakaon og mga ingani nga mga original nga anang mga strawberry nga na. So di pud mi makakaon og mga ingani guys kay gitan-aw ni Cristel dito sa grocery sa Gaisano arang gamaja ra pina to na 200 ka pina no. Na nagilibo ka pinana wa 200 ko ka pina. smell. So di angin ninyo guys dili mi makakaon inganing mga pangkaon namon karon. Diya, salamat. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta ng mga Burato family vloggers da. Kay bawo na mo katong mga tanang ning comments kay bawo na mo adi bisag di na mo replyan hang gibasa na inyong comment nasa nasang gipang heart kay bawo na jud mo nga love mo na hang tanan. Ja, see you next vlog amping ug ampo tang tanan. Love you all.